Padayon ang pagsulod sa illegal nga droga sa Pilipinas ug kini makita sa taho mismo sa Bureau of Customs ug sagad sa mga biktima, mga overseas Filipino workers nga mopauli na sa nasud o di ba kaha mga epektos o mga bagahe nga gipadala dinhi sa Pilipinas. Og kining tanan puros cocaine o high-grade marijuana o mga party drugs. Ang pinakaulahing nadakpan sa miyembro sa Bureau of Customs o sa Philippine Drug Enforcement Agency mao ang usa ka Pilipina ug didto kini nadakpan sa Ninoy Aquino International Airport niadtong Agosto 24. Apan gipagawa sa Bureau of Customs ang report niadto lang milabayng adlaw. Sumala sa Bureau of Customs ang babayeng pasahero nga nakasakay sa Addis Ababa Ethiopian Airlines ET664 niabot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Apan, sa dihang inspeksyon ng iyang bagahe pinagi sa X-ray machine o sa K9, nakita nga adunay 3,454 ka gramo nga mga cocaine nga gisulod ilalom sa hapin sa iyang maleta. Sumala sa PIDEA, ang cocaine dunay market value nga 18,306,200 pesos. Kini ang mga manifestasyon nga nagsigi paggihapon og sulod ang mga illegal droga sa nasud. Niadtong Agosto 3, balor 45 milyones nga methamphetamine hydrochloride kun shabu ang nasakmit sa Bureau of Customs nga nakabase sa Ninoy Aquino International Airport ug ang bagahe gideklarang African kultura gikan sa Dubai ug gisakay sa Emirates Airlines flight number EK0036. Nakita ang milyones nga shabu gisulod sa unlan nga gisulod sa panit sa pili nuts. Kahinumduman nga netong Hulyo 20 dunay balor 4.5 million nga high-grade kush marijuana og marijuana ang nadakpan sa Bureau of Customs nga gisulod sa mga nindot nga vase og mga vape. Ang mga nagpadala gipasakahan na kuno og kaso sa Bureau of Customs ug sa PIDEA sa ilang paglapas sa Republic Act number 9165 kon Comprehensive Drugs Act ug sa pagsupak sa Republic Act 10863 kon Customs Modernization and Tariff Act. Apan sa tanang nadakpan, walay pangalan nga gipagawas ang Bureau of Customs ug ang PIDEA. Samtang nagsigyog pasiatap ang gobyerno kabahin sa ang kampanya batok sa illegal nga droga. Padayong nagsulod ang illegal nga droga sa nasud. Ug padayon usab nga gitago ang mga pangalan sa tawo nga nalambigit niini. Samtang ang ordinaryong residente nga nakita og upo sa marijuana nagtingkagol sa prisuhan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe.